Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan, anya na usab kita karon sa atoang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang pamalandungan atong pagkutluon sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig na nata sa ordinary time. And then, ato kining pagkakutluon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, 1 ngadto sa 12, 17 ngadto sa 20. Ang Ginoo managa kaninyo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini, gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-unak kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod o dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo na moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ko kaninyo og mga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo diha sa pag-ingon. Ang panagdait maania ni ining balaya. Kung adto kun didto may nagpuyo nga mahigong maon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, makwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon o ginom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalin-balin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa amo ang mga tiil, among taktakon batok kaninyo, apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo na sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong mao nga lungsura. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo unya mingon. Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit, pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin o sa mga tanga o sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamong kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan naisulat didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.
Mga kaigsuonan, ang atoang ebanghelyo nagisgot sa tawag sa giingon, misyon. And then, sa maong tawag sa pagka-misyonero, kinahanglan atong dalhon ang kalipay diha sa presensya o sa grasya sa Dios. Dili kalipay nga kalibutanon. Kalinaw nga matud pa sa ebanghelyo, dalhan ninyo labi na ngadto sa mga balay nga inyo unya nga sak-an. Kung ato sab nga tan-awon mga kaigsuonan, ang pamaagi sa tawag sa pagkamisyonero nga gipadayag sa atoang ebanghelyo karon is what is the call today of the church. Kanang gitawag og synodality. Dili ba? Ang synodality, I'm sure we are very familiar with that. Journeying together. Sama nga ang atong ebanghelyo mingon, ang kapituad duha ka mga tinun-an nga mga lalaki ni Kristo iyang gipadala og tinagura, being together. It's, as I have said, the call of the church today. Let us be together in our mission. And then si Kristo mihatag og mga practical na mga instructions kung unsay angayan na buhaton ug unsay dalhon sa atoa poy na kinabuhi kasing-kasing o gunahuna sulod sa misyon. Matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo with practical instructions. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos. Sa ato pa. Ayaw himua ang misyon na dependent ka sa kwarta ni sandalyas nga naman. Ang sandalyas nagkahulugan ka na og tinuod nga sulugon. Be there sa mission as a true servant. Kay ang usa ka sulugoon wala nice chinilas o sandalyas nga isulog. That's the symbol. That's the symbol of true servant. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Focus of the attention, straightforward. Ayaw padala sa mga distractions. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo sa pag-ingon, ang panagdait. Manaan ining balaya. Peace. Let us bring peace. Ibilin ang yukbo sa panagdait. Kung atong tan-awon ang kan Kristo nga mga instructions are very practical nga moingon. Pinadala kita sa Dios. Kay pinadala man kita sa Dios, kinahanglan atong isalig ang tanan ngadto sa Dios. God will provide. Dili ba? Why we have to worry sa mga butang nining kalibutan when in fact ang Ginoo mo'y nagpadala kanato sa misyon. Kay siya man ang nagpadala kanato sa misyon, siya anaa kanunay sa atong kiliran. Muna ginaingon,
just do what is expected from us and God will do the rest. Dili ba? Mituo ba mo ni ana mga kaigsuonay? And that's also my conviction. Mauna nga sa atuang ebanghelyo karon, nindot sa gayon, symbolic ay ng 72, kay nagpahinom, ah, naghatag sa nagkahulugan nga moingon, labi na diha sa libro sa Henesis nga moingon, ang tanang nasod sa tibuok kalibutan. That's the symbol also with the 72. Na buti pasabot nga atong isangyaw ang mayong balita sa tanang nasod sa tibuok kalibutan, sa tanang katawhan. That's also the symbol. That can also be a symbol na si Kristo mao ang bag-o nga Moises. Adiin, kung nahinumdum mo na sugo si Moises pagpatawag sa ah, 70 elders na itong panahon nga nagbagulbol sila. So, it's also a great reminder na si Kristo mausab ang bag-o nga Moises nga nagdala kaluwasan usab sa katawhan. Apan, kung atong tanawon, let's focus again sa mensahe sa tawag sa pagkamisyon. Mauna nga niining atua sab nga pagka Kristiyano di ay dili di ay lang nga kita nga mag ano bang being passive, just being recipients, kundi we have also to do something sa ato ang pagtuo. Doing something nga moingon pagduol, pagsangyaw, pagtabang ngadto sa mga nagkinahanglan. Aron makadala kitag kalipay, kalinaw, kahapsay sa atong mga kaigsuonan. That's the call of the gospel sa ikalapulo upat nga Domingo sulod sa tuig. Dili ba mga kaigsuonan? And then, nindot sad kayo sa nga tanan, kay sige na tag kadungog, sige na ta o ani o gipahinumduman ta kanunay na nga sa to ang pagkabinuniagan kitang tanan misyonero magsasangyaw sa mayong balita. And then sige na po tag kadungog nga miingon nga ang pagkamisyonero dili lamang na sa mga pare, sa mga madre, kundi tawag na sa kadausa kanato. I'm sure nakadungog na sad mo ni ana. Mauna nga ang atoa pong ebanghelyo magpahinumdum usab kanato nga moingon not necessarily na moabroad ta aron mahimo tang misyonero. Ato lang ihatag ngadto sa mga kaparian o sa mga madre ng ilang karisma muadto gyud niining mga lugar. We can also be missionaries in our own areas of responsibilities. In our own areas of responsibility. Sa pamilya, sa atong silingan, sa atong opisina, bisan sulod sa simbahan, o sa mga eskwelahan, or wherever we go, nga moingon, we have a little influence. Use our little influence sa tawag sa pagkamisyonero. Dili ba? Daghan ko mga nahibaw-an nga mga kaila nga sila lagi tag-iya sa kompanya mauna nga dapat sila gitawag og acts of charity. Panawagan na mag-mass wedding sila, libre tanan, mass wedding man, para sa tanan nilang empleyadong Katoliko na wala pa makasal.
That's a call to be a missionary. Na ako'y nailahin nga ilang pabunyagan ang mga anak silang mga empleyado, labi na kadto in taong wala mabunyagi for some reasons. That's a call for discipleships and that's a call of being a missionary. Doon ako'y mga parokyano, mga matawag na to nga nangalagad nga mangita og mga masakiton, nga mga legionaries, katekista, o mga lay ministers, mangita sila masakiton, and then nga ilang pakumpisalon, pahilugan sa pali. That's a call of mission. Sa ako ang parokya sa St. Joseph the Worker Parish sa Tabunok, doon na may programa sa mo ang mga lay ministers na at least once a month, magmisa mi sa mga kapilya nga ilang napilian, and then himuon ang gitawag na mag-mass for the sick, na maghilog, magpakalawat, nga tagaan nga po nila sa mga lay ministers o bugas, etc. Ang mga master, that's a call for mission. O kaninyo nga taga-Tabunok, taga-Talisay, so ang mga Caritas group sa amo ang parokya sa Tabunok, so matawag na to, may reach out sa kanang nasulugan, daghan biya kay na sila, mga 200 kapin na ang mga pamilya. And then, nanghatag mig bugas, nanghatag og sardinas, niya, nanghatag og mga matawag na to, unsa na diha, nga makatabang na mo, niya, di lang sa permero, niya, sa matawag na to, sa miagi po nga Bernes, naghimo mi sa mong second round, panghatag og bugas, mga used clothing, ngadto ka. That's a call for a mission. And then, nindot tayo, kay matod pa sa Ebanghelyo, di mailan sa imong pagkatinuod nga misyonero, nagdala ka og kalipay, nagdala ka og kalinaw, nagdala kag kahapsay, nagdala kag paglaom. Muna'y panawagan karon sa Jubilee year. And then, naggiya ka sa mga dalang nga isubay nga hiwi sa atong mga kaisunan. That's a call for mission. Mauna, pero I like ninahan kay ko sa last part sa Ebanghelyo. Kay out of excitement ang mga tinun-an nga gipadala ni Kristo, gibalik sila. And then, pagbalik nila, lipay kaayo sila. And then, ang ilang kalipay, diha na ang mga ang yawa ni patuo kanila. And then, nag-ayo sila sa mga masakiton, nangaayo ang mga masakiton. But there was a sense of pride sa ilang because of the accomplishments. And then, miingon si Kristo, ayaw kamog kalipay, tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili, paglipay hinuon kamo, kay ang inyong ngalan na isulat didto sa langit. Wala na ninyo buhata aron kamo musikat. Pakpakan, daigon, ug uban pa. But paglipay kamo, kay ang inyong ngalan na isulat didto sa langit. For God's glory ang misyon. For God's glory.
We are just instruments being sent by the Lord. Mauna na whatever happens, don't associate nga imuha na. Sa Dios ka na. Kay sa Dios ka na para na sa iyan kahimayaan. Dili ba mga kaigsunan? Kung ato nang dalhon sa ato apod nga pamalandong sa tawag sa pagkamisyonero nga mausad ang hagit sa Ebanghelyo. So, nini karong dapiton ko kamo sa pagkuyog nako diha usab sa pag-ampo sa atong mga kaigsunan nga mga masakiton. Among lang itong amahan panalangini ang among mga kaigsunan nga mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Amo sang iapil sa pag-ampo nagatiman kanila nga unta makanunayon sila nga muatiman sa mga kaigsunan na masakiton aron sa makatagamtan og kaayuhan ay latag sa tagsa ka mga balatian. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsunan, anilan sa kukutob, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa atong FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. And then, kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na naguban kaninyo, niining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin ang inyong tanan sa kanunay.